O di ana po ko diri sa atong YouTube channel. Maayong buntag sa inyong tanan. Di ana po ko diri sa Tagkupaon. Kaya ang atong buhaton karon maglampas sa pud tao, siyon kaayo na. Ato gayon ning paningkamutan na mahinlo nato ang atong bukid. Kay uban na naman ko ninyo, naot na naamo diha perminti magsuporta sa mga taong mag-uuma. Kay kita isa man ka pobre, maningkamot gayud ta og pag-uma para natay ugma. Kung naamo yuta, paningkamutin ninyo na atimanon ninyo og inyong anion hinloan. Uban ko ninyo, maghinlo na ta. Lampasan dyan nato ni. Lampas.
Okay guys, nahuman na ta og lampas. Ana ang atong nahuman ron. Hinay-hinay ra pero kanunay. Diba? Ayaw kalimti mag-like, comment, subscribe. Diha kamo mga ka-Israel. Gasinso sa tao, inubanan sa lihok. Ako si Israel Sibuala. Daghang salamat sa inyong tanan. Bye-bye.